Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhit sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bayad ko kaimpag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y diri kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing adalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Telma. Dear Priscilla, suki ko niyon tigpaminawan sa radyo o online streaming. Sama-sama sa akong anak nga OFW, makahatagod kini og inspirasyon ug ingon man pagtulunan sa inyong programang Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Naaghat ko pagpada sa sugilanon sa kong anak nga usa ka OFW nga naalaot ug namatay. O giisip namo siyang usa ka bayani sa among pamilya. Ingon man sa iyang amo nga gialagaran ini sa nasud sa Lebanon. Jasmine, wa pa gyud ka mahuman diha. Malate na kasi mong klase. Human ako, ma. Naludlay na lang ko. Ayaw na paglangay kay maabtan mo sa traffic. Oo, ma. Ang imong manghod, human na. Human namin, ma. Ato ni ma. Oh, ang inyong baon. Puro niya akong baon, ma. Ay, kana lang gud una, dong. Kana ramang gimahimo na ako, good. Pasensyahin lang una ko ninyo, ha, Dong Lyle, Jasmine. Okay na, ma, uy. Si Dong Lyle ramagod ang nareklamo. Giaway naman gugusto sa kalending akong giutangan kay dugay na kuno kuha kabayad. Gisungod ko diri gahapon. Mao ba, ma? Giaway ka? Aw, na ba, naman kasbabaan ng imang, dili man na mapugngan. Ratatat man lang ang babaan na. Ay, maawaw sad biya ka, anak, ma. Wa man ko'y mahimo, nak. Ako may utangan. Ako man sad may wa makabayad. Luya sa ni mama, ti, eh. Luoy, kuyot. Manang ikaw, ay nilagreklamo og morning bound kasabot. O, ti. Tana. Ma, ato na mi. Amin ko. Kaloyan mo sa Diyos. Pasensya na gatil, ma. Nagantos ka na hinoon. Wala ko makaabag ni mo sa pagpanarbaho. Unsabay wa makaabag, uy. Kini ding imong pag-abag na ko dinis tindahan natong sari-sari store. Tabang baya kag bantay. Tabang kag pangumpra. Pero dili pa igo ang kita aning gamay sari-sari store sa pagpaeskwela sa atong mga anak, Tilma. Napurtos ka na sa utang sa linding. Sanasa ka na lang gani maglinding. Naapagyotor ko. Unsaon taman nga maura man gyud atong mahimo, Rufil. Ang mangutang. Aron mabuhi og makapaeskwela ta sa atong mga anak.
Naputos ko sa utang, lending, napainadlaw sa turko. Ang gamay sa sari-sari store na lang namo, mo'y among kisalikan. Sukat nga naundang na sa trabaho ang akong bana sa pagka-security guard kay duna sa sakit sa kasing-kasing. Ang gamayng kwarta nga pabaw niya sa kompanya may among kipuhunan o sari-sari store. Kuangon gyud ang kita ini kay tulo ka buok among anak nga nag-eskwela. Sardinas na sa lang sudan? Lyle, ikaw pa. Sige lang kagreklamo. Maayo ka ni kinaisudan. Ngang bi, puulong sa kay sardinas. Pero, gilain-lain man to og luto dong. Gapon kay sardinas, itlogan man to. Karon kay itlog, sardinasan naman sad. Mga gapon ha, gibali naman na nimo pa. Uy, Kaon lang diyan, Lyle. Ay nagpamili. Ang uban yan eh, wag kaon. Mao gyud. Sakto gid si kuya. Shh, oy, sakto na mo, ana. Oh, niyan ang kanon, oh. Kanon ay. dali na, day Tilma. Lingkod na dire. Mga na ta. Oh, sige na. Sige na, pray na. Lyle, ikay lead karon. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Hoy, Amen. Telma! Oh, No. uy, Isa maron. Gawas ako dire! si Imang man ron. Telma! Uy, Sagit man. Nagsagit man na siya, ma. Gabiing dako magsagit. Ikaw. stilan. Pakakon ka ha? Wa gyud ka mo atos bay ha? Uy, Bayari ko si mong utang karon dayon, bayari ko! Nausa ko dire! Unsa na gud ron ma? Sobra naman na siya. Pagda kang Pwede tao! ba niya, bi? Sobra na na. Nak, ayaw Uy, na. uy. Ako nalay atubang niya. Ay, Pangaon dili. na lang mo diha. Dili ma. Ito bangon na. Dali. Tibuok adlaw kong nagpaabot sa amo, kay saad kang ihatod ra nimo ang imong bayad. Pero wa gyud ka butong nga. Usabad, gibuangan ka nako ha? Gibugoan ka nako, Telma. Imang, pasensya na gid kaayo, Imang. Wa gyud ko makaadto. Unsaon nga naamang ko importanteng bayranan sa eskwelahan ng akong anak, good. Og mautoy giuna lang una nako. Wa ko'y labot. Maayo ni mo no. Sa nangutang ka na adayon. Unyag ting bayad, bulikay na ka. Gigagod di mo, pagkaagod di mong naog, oy. Oh. Ay ganlig bagagnaw ang mong mama ng imang. Ay, kigano, di tinood. Sa di tawag di mo anang maayo kayo mo atubang kung magutang. Unyag ting bayad, dili na magpakita. Likay-likay na. Saad sa aran patanga mo bayad niya, ihatod ra ko nun niya. Unya di ay, nagpaabot ko suwa. Nga. Nang imang, inahinay lang si mo tingog ng gabiin ng baya. Maikog tas mga silingan. Mausad minang. Maikog mos mga silingan. Unya nako, di mo maikog. Ha? Di mo maikog sa inyong giutangan. Ngawa bayre, giga rin Diyos ha. Pamayad mos utang ko, dili mo gusto mawawan. O, tinuod, nga daghan kog utang, Priscilla. Miabot ang panahon nga naglisod na gyud kayo mig bayad. Ang panangutang ko dili lang sa akong kapritsyo, kundi alang sa pag-eskwela sa akong mga anak. Ug ingon man, pangonsumo sa akong pamilya. Nisong ang among kakat. Nisong sa among panimay si Imang o gipakauwawan kog maayo. Di mo maikog? Ha? Di mo maikog sa inyong giutangan? Ngawa bayre, giga rin Diyos ha. Pamayad mos utang ko, dili mo gusto mawawan. Sakto na ng imang. Ay nagkawaya ko mama. Ay bayre ko ninyo, kaya di na ako magsamok. Mang, kanang istoryahan lang ni nato og tarong ba. Di na ni madag tarong, oy. Dugay na ni namong gistoryahan og tarong, Rofel. Pero kining imong asawa mo'y bakakon. Di ka maong mutuman og saad. Gikapoy na ko ang iyang magasaad. Kanang, Mang, atagi mi og laing higayon. Ako'y musulbad ini. Atagi mi pila ka adlaw nga musulbad ani nga mong utang niya nimo. Unsay pila ka adlaw? Di oy.
Kinahanglang bayran dayon ko ninyo karon. Kay kinahanglanon nako ang kwarta. Imang, ayaw sa kog dali-dali, ah. Uy, ay kung ina na Telma. Dugay na kayo ni imong utang. Basi nalimot ka. Oh. Sige. Sige nang imang. Aron mahilong ka. Bayaran ka na mo. Pero, di karon dayong gabi una, ha? Ako'y bahala ni, ma, pa. Oh. Og nang imang, ako'y muhatag nimo sa bayad, ugma. Di na ko gusto ha nga, imo pang samukon og pakawawan si mama. Pero dong, asa man kag kwarta? Ako na bahala ini, ma. Nagsinabot ata ha, nang imang. Muadto ko nimo ugma. Ako'y mubayad sa utang ni mama. Pila ba iyang utang? 20,000. Plus sa interest nga 40% kada buwan. O nya, 7 na kabuwan nga wa kabayad ang inyong inahan nako. Sa ato pa, 20,000, kapital plus sa 40% times 7 kabuwan. Mao na. Time pa, dako agod anak ng imang. Ay magbuot ka. Ako may nagpahuwam. Usa pa, nahibaw ang imong inahan, ana, kung pila ka porsyentong akong interes. Wa ko na itago niya. O nya, kiniutang manggid siya, o bayran gina niya. Sige, sige nang imang. Magkita lang ta ugma. Pauli na, nang. Bayri, beagyod ko ha. Kay kung dili, mag-aabot as barangay. Naluoy ko sa kong anak. Kay siya nalay misaad ni imang nga mooy mapayad. Aron ang mahilom na si imang ug mupauli na. Ang akong kahibutngan, kung asa man siyang ibayad, nga estudyante pa man ang akong anak. Ma, ngay nagkabala ka. Nabayaran naman ako ng imang. Aha? O unsay? Diin man kag gibayad dong, Benji. Bitaw kuya, diin makagibayad. Kadako tong utanga. Nya, grabe kadako ang interes. Ay, ano mo pangutana? Basta sulbad ang imong problema ni nang imang, ma. Nganong dili man may mangutana dong. Doon naman may katungod nga mahibaw kay pamilya man minimo. Usa pa wa man kay trabaho. Nag-eskwela pa man ka. Ang kining mapa mundang na lang kog eskwela. Unsa? Unsa? Ay nga naman dong. Ngano mo undang mga kuya, o si kaayo, uy. College na baya ka. Ang kwarta nga gibayad nako sa utang ni mama. Advance to nako sa kong trabahoan. Trabahoan? Trabahoan? Oo. Trabaho na lang ko. Di na ko eskwela aron makuha ang imong gastuhan. Ug mahinayan sa nako og bayad ang akong gi-advance. Ito day. Sulti ko sa uban pa nimong bayranan nga utang ma. Kay akong bayran. Kutob lang sa makayan ako ha. Aron mabayran ta na ma. Ug di nakapakawawa nila og paningil. Benji, anak. Si Jasmine ug Lyle, sila nalay patiwas sa pagskwela ma. Ay, congratulations, anak. Congratulations. Thank you, Mapa. Salamat kayo. Nakagraduate na gid in town ko. Salamat, Lord. Mapa, mga pekos ko sa nasod. Unsa? Ha? Adto gyud ka sa layo manarbaho, nak. Anilang dita dinis Pilipinas, nak. Mahimo ra man gud. Bitaw anak. Ano lang go din hipanarbaho good. Mapa, kamay ra kay sweldo din ni uy. Kay ngano? Asa man day ang plano nimong manarbaho? Na mo ginihibawan akong classmate nga agency, ma. Nag-hire og DH sa Lebanon. DH? Mag-domestic helper ka? Pero, management man ang imong nahuman, nak. Nganong mag-DH man ka? Da, management bitaw kong nahuman. Nya, o pa man gid ko ma-hire. Dugay man. Nya, gamay sag sweldo din sa ato, maoy. Pag ato ko gawas. O sa pa, urgent hiring sila, Mapa. Naadayon. Makatrabaho dayon ko. Bahalag DH, basta naadayon ko'y trabaho. Nak, huna-huna sa nagmaayo, oy. Kaya pag dali-dali og desisyon.
Nakadesisyon ako pa. Mularga ko Labanon. Aron makatabang ko ninyo ni Mama. Ako ni mo patiwas ang eskwela ni Lyle. Aron dili na mo problema. Og, aron maanam sa bayad ang utang ninyo. Mao gyud akong tumong pa nga dili na gyud mo problema. Alang ni ninyo akong buhaton, Ma, Pa. Jasmine. Anak. Nagadesisyon ang akong anak sa paglarga sa laing nasod sa Lebanon. Nang-apply siya pagka-domestic helper, bisan pa og management ang iyang nahuman. Tuod man paspas kayo ang pag-process sa iyang papers. Niabot ko ng adlaw sa iyang paglarga sa Lebanon. Og susunod semana nang akong paglarga, Ma, Pa. Unsa? Sunod si Mana na dayon, nak. Uy, pagkadali gud anak. Hilom ra kong naglihok, ana, Ma, Pa. Wala ko magsaba-saba ninyo. Karon na lang ko misulti nga klaro na gid ang akong paglarga. Anak. Oh, maayo kay ni ka na dong Benji. Igo sad nga nakaluto na ko. Pagilis na aron man ni hapon na ta. Oh, Benji! Unsa may nahitabo ni Benji, ha? Nakuyapan man lang na siya kalit pag abot niya gikan sa trabaho. Niya, unsa may sultis, doktor? Nagpaabot pa ko sa result refill. Basahon pa ko nusad sa doktor. Dong, ngano man intahon nga imo manggibuhat ni Dong, Benji? Nganong gibaligya man nimo ang imong usa ka kidney, Dong? Ngano man taon, anak? Maunahin na yung gidangatan mo. Wala makaya sa imong lawas. Taon-taon naman na ini imong ipamati sa lawas. Nya, waragip ka mo sulti. Pasaylo ako ninyo, ma. Pa, Stilan. mora may akong naunaan nga daling makasulbad sa imong problema sa utang. Gibayran ko dako-dako. May akong gibayad sa imong mga utang, ma. Diyos ko, Benji. Kaluoy intahon ni mo, anak. Hawa na lang unta to ni mo buhata, Dong. Ikabala ka, ma. Okay ra mong gud ko. Naluoy mong gud ko nimo. Ninyo ni Papa. O gusto kong dili na mo mang problema. Kung wa pala ang unta ko masakit. Kung nagtrabaho pa kung tagihapon ko, dili ka maingon ini, Benji. Dili mo larga si Jasmine sa gawas sa nasod. Stilan, ako'y mabasol ining tanan. Ako! Ayaw basula imong kaugalingon, Rufil. Pagbuot sa kahitasan kining tanan. Iyat ang gisuwayan kun asa ko to mga tong pagtuo o pagsalig niya. Nahibawan na lang namo nga gibaligya di ay sa akong anak ang iyang usa ka kidney aron nagmakatabang namo. Naluoy ko sa akong anak. Samtang si Jasmine usab nga ana sa Lebanon, helper siya apan nag-atiman usab sa usa ka tiguan. Please take good care of my father while I'm gone. I just have a business trip. Don't worry, Madam. Trust me. I will not let your father be in danger. I promise I will take care of your father. Thank you, Jasmine. Jasmine, I don't want to eat. Oh, Baba, please. You have to eat. It's for your own good. Please eat, Baba. Your daughter will get angry with me if you will not eat.
Don't tell my daughter. I can't do that. I promised your daughter that I will take care of you. I want to die, Jasmine. I'm tired. Papa, please don't say that. Please. I don't want to live. I want to die. Baba, I don't want you to die. I'm here to take care of you. I'm here for you, Papa. Just tell me what you need, okay? I'm tired already. I'm so tired. Papa. These are areas that were hit by Oh, Israeli American Ginoo ko. warplanes. Rufil! Reports of Rufil Marika! explosions in Syria. Dali, tanawang balita. Tanawa! Naigo sa bomba ang Lebanon. Ginoo ko. Ang atong anak, Telma. Naara ba siya diha sa Libanon? Mao gani na balaka ko. Nakuyawan ko, Rufil. I-message, Telma. Kumusta hain taon ang atong anak? Oo, Rufil. Kadiyot kay akong i-message. Anak, maayo kay nanawag ka. Nag-message ko nimo kay nabalaka ko nimo. Ma, delikado mo kahimtang dinhi. Lagi ng building na igos bumbog sa missile. Ginoo ko, anak. Simba ko in taon og maigo mo diha sa imong nahimutangan. Unsa to, anak? Ma, naigos sa bumbog tupad sa akong building. Biha na diha, anak. Hawa na diha. Hindi na ko pwede biyas, Baba. Ba, dadaan ang imong amo. Ma, di ako siya madaog. Nisaad ko siyang anak na dili na ko siya pasagdan. Anungan ako siya, ma. Dili na ko siya biyaan. Anak. Jasmine? Jasmine, anak! Ginoo ko! Jasmine! I'm so sorry, Mom, for what happened for Jasmine's sudden death. Together with my father, my deepest sympathy. What happened to our daughter, Madam, hurts us. I don't know what to do. Don't worry. I will take care of everything. I will send her back to you. Again, I am really sorry. I love Jasmine so much. Jasmine is a hero. Rufil ang atong anak. Mauli man tuod siya din hinato apan usa na kapatay. Dili ko makadawat, Rufil. Dili. Telma. Priscilla, nego sa bomba ang building nga gipuy-an sa kong anak, uban ang iyang tiguwa nga amo nga iyang gibantayan. Giunungan gud niya kini. Sakit kaayo alang namo nga namatay ang akong anak uban sa iyang amo. Apan dako na kong garbo nga mipatigbabaw ang iyang prinsipyo nga mitumaw ang iyang saad ug panumpa nga dili ni pasagdan ang iyang amo. Alang namo usa siya kabayani. Dili na lang kutob. Daghang salamat. Inyong matatampo, Telma.